Pagpadayon, likayan ang pagkaon nga angay likayan. Mga prutas nga lanuton sama sa papaya ug mangga, ug mga dahonong gulay sama sa kangkong, repolyo, pitsay ug kalamunggay, kini sila gahi nga mahilis. Sabaw nga lasaw kaayo, kini giawhag ingon nga likwido, apan dili igo nga pagkaon, tungod kay makapabusog sa bata nga walay ikahatag nga igong sustansya. Ilimnon nga daghan og asukal sama sa Coke o Pepsi, kindi og tsokolate, piniritong pagkaon nga daghan og tambok o mantika, kinahanglan likayan kini nga mga pagkaon makapasamot sa pagkalibang. Unsa kadaghan ang pagkaon? Dasiga ang bata nga mukaon og daghan. Daliti og pagkaon ang bata matag 3 o 4 ka oras. Makaunom sa usa ka adlaw. O mas sunsun pa niini. Ang pagpakaon nga ginagmay apan kanunay mas maayo kay sayon ang pagkahilis o mas ipalabi sa bata. Tapos sa kalibanga, hatagi ang bata ug usa ka dugang nga pagpakaon matag adlaw sulod sa usa ka semana. Kining dugang pagpakaon makatabang sa pagpabalit sa timbang sa bata nga nawala tungod sa pagkalibang. Ang uban nga bata magpadayon sa pagkinahanglan og dugang pagkaon aron mapabalik ang kanhing gibugaton o timbang sa wala pa magkasakit. Kung nahuman na sa paghisgot, suginli ang mga tumutuon nga kining mga pamaagi samara sa pagpakaon sa batang may ubo human sa pagbalatian. Atong ipadayon kini unsaon pag-andam sa pagpakaon.